Ganahan ka maluwas, is kinahanglan nato nga i-confess, kinahanglan nato isugi ang pangalan nga mao si Jesus Christ. Kay tungod kay siya lang ang dalan sa kinabuhi ug siya lang ang dalan sa kamatuoran, no? Ug siya lang ang dalan sa ingon sa langit. Ug walay makaadto sa Amahan kung dili kita moagi diha kaniya. Kay matod pa sa John 3:16 na igugma sa Dios ang kalibutan o ipadala niya ang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. O labaw sa tanan kung kinsa no tumuto mudawat ya kaniya. Dili makabaton o kalaglagan o kamatayon. Kung dili makabaton hinon o kinabuhing dayon nagikan diha kaniya. So mao na igsoon kinahanglan kita nga maghilulsol sa atong mga sala. Kinahanglan kita nga mutuo o mudawat o labaw sa tanan nga naatay paglaom diha kaniya o pagsalig kayo diha kaniya. Kay sigurado ako igsoon nga kamuntanan nga dili kayo mapakyas ang iyang saad kung sa iyaha ka mutuo o sa iyaha ka mo salig, no? O labaw sa tanan kung gihigugma mo siya sa tibok nimo kasing-kasing o sa tibok nimo kinabuhi. So mao na igsoon nga kitang tanan nga naa dinhi sa kalibutan is dili ingon nga permanente. Halos kadaghanan kanatong tanan nga mamatay kayo og halos walay exception nga mo padulong sa kamatayon o walay tao nga dili mo agi sa kamatayon. Halos kitang tanan nga makaagi kayo sa kamatayon. Tumaw na igsoon nga ang naagayod sa langit ang tinuod nga puloy-anan nga atong paingnan igsoon. Mao na karon samtang sayo pa nga napakay gininhawa o napakay kinabuhi o labaw sa tanan nakatindog ka pa o makadungog o nakapaminaw pa ka sa pulong sa Dios or sa simbahan, no, nga kinahanglan nga maghinulsol o kinahanglan nga muto o mudayeg ya kaniya sa tibok sa kasing-kasing o sa tibok nimong kalag o sa tibok nimong unahuna. Mao na igsoon nga kitantanan nga magbago diha sa unahuna. Nga kung gusto ka mo bago sa imong kaugalingon, pag-uha ang imong unahuna, isentro ang imong unahuna ngadto sa Dios. Kay tungod si Jesus lang ang makaluwas diha kanimo ug si Jesus lang ang makahatag og panalangin diha kanimo ug nasayod ako igsuon ug nasayod kami na dinhi nga naay plano ang Dios kaninyong tanan. Tumaw na karon samtang sayo ka samtang batanon ka pa or pila pa edad diha mudul ta diha kaniya ug mutuo musalig ug maghinultol sa atong mga sala. Mao lang ang pulong sa Dios igsuon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless all. Sana'y dumarating ang mga pagsubok sa buhay.